Okay, may vacation na do. Ang kini nga dalan gikan ni siya nadukad sa tungod sa BIR, no, crossing sa BIR dayon na patubang ta dito sa unahan ato makita but sa ida dunay bakante nga mga area nga gipanagyahan sa mga negosyante. So inanay na usab kini nga na-develop diri na bida og kining unahan ato makita crossing pud yun ni daan kini pa kanan patubang dito sa barangay Tibanga, no, national highway kini siya nga gisudlan sa kotse. So kining ni ang lodging house man kining tupad ani sa kaliwa ang mao siguro yung gitawag og fresh beach, no. Ang unahan ani mao ang rotonda, no. Sa wala pa dili pa nakabot dito dunay mga namasahiro nga sikat diri nga di jud nato malikayan na ba sikat sa ato mga kaisyonan nagsikat para sa ilang panginabuhian lain laging mga pangita sab, no. Pero ato lang hagon nga medyo disiplina lang sa trapiko aron dili baldado o mabara ang dagan sa kining ni ang trapiko kay kasagaran mga diri iwas traffic gyapon gikan dito sa may Quezon Avenue o gadibay noon dito sa kining ni ang Dalan Padillas o ubay-ubay mga busy na kay nga dalan dinabita nya kung matadlas nato ni nga dalan ato nang makita ang kinatibukan, no. Hapit na ta maduol sa kining Iligan Medical Hospital o naa sa rotonda. Kining rotonda gidevelop ni Mayor Xiao nahimong issue kaniadto tungod kay gipasigarbo manggod nga dunay fountain yawa may fountain mo nang reklamo og nangatawa mga tao pero hinuon tungod lagi sa politika silos politika nagduda sila nga gituyo ang nasa proyekto aron pagdevelop sa og pagpromote sa negosyo sa mayor. Pero sa akong lantaw kini manggong negosyo sa mayor nga hotel kaniadto pa kini dili pa siya mayor, dili pa siya opisyal. Iya na kining ni ang lugara, kining ni ang usa ka hotel ridapita, no, tungod jud sa rotonda. So isip siya naman mayor gidevelop niya ang rotonda aron na mamahimong dili magasamot paghuot sa dagan sa trapiko gi backgroundan o sab kini og mga parkinganan. So napuslan mayapon og bisan tudog na himong isyu nga walay fountain pero napuslan tungod kay doon naman joy mga sakinan nga naka-standby paingon dito sa city sa ospital o banda sa Iligan Medical College na diri daghan kay mga estudyante diri. Mao ni ang talanawon sa rotonda, no, nga diin ang palibot ani tuyok dito sa luyo tadlas nga to palusot na dito sa Calda. Mao kini ang ospital sa kanan ospital, no, medical nga karaan nga dampulanan kaniadto sikat kayo nga kaniadto, no, og kini karon na nahimong sikat gyapon pero tulunghaan na para sa mga nurse sa uban pa nga mga kurso nahimo nang tulunghaan ang likod ni nga bahin. So gipanagyahan gyapon sa mga negosyante. So kini niya pakanan ta street na ni siya ngadto sa Calda. Ang Calda pinakasikat karon nga mga panahon sa kagabion